Mipasalig si Cebu City Mayor Mike Rama sa iyang makawani sa Cebu City Hall nga aduna gyud madawat nga bonus alang sa maabot nga ika-87 ka tuig nga anibersaryo sa Charter Day sa Cebu City. Answered by Colin Rosell, whom I have said this morning to really focus. Never mind if it's late, but at least it's a charter bonus. Nagkadaiyang kalihukan sab ang gihikay sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo karong adlawng Lunes, Pebrero 19, subay sa Charter Day celebration. Usa na niini ang art exhibit surod sa Cebu City Hall nga nagtanyag sa kasaysayan ug kultura sa syudad pinaagi sa mga paintings ug karaang litrato sa mga sikat nga landmarks sa dakbayan. Pinaagi sab sa pag-ila sa mga mag-uuma sa nagkadaiyang barangay sa syudad sa Sugbo, giablihan ang Agri-Fishery Meat Products Display Fair. Diin klase-klaseng mga produkto sama sa gulay, prutas, mga pagkaon ug uban pa ang mamahimong mapalit. Charter Day celebration kini paghatag di og kini ni ang paghatag di pagtahod, respeto sa ato mga mag-uuma kay sila mamoy tigpakaon sa nasod sa Pilipinas. Gilinyahan sab sa mga Sugboanon ang laing programa nga kapahimuslan subay sa Charter Day, ang Wellness Hub program. Libreng serbisyo sama sa medical consultation, HIV testing, mental health check-up ug uban pa ang mamahimong ma-avail. Nag-apod-apod sab og mga libreng tambal ug vitamins. Sa mga gigutom, anaa say mga food and drinks nga baligya. Abli ang maong fair hangtod sa Biyernes, Pebrero 23. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.